2 Macabeo 8. Si Judas Macabeo ug ang iyang mga kauban tago nga nangadto sa matag lungsod hangtod nga natigom nila ang usa ka pundok nga miabot og mga 6,000 kalalaki nga Hudeo nga nagpabiling nga matinud-anon sa ilang relihiyon. Nangamuyo sila sa Ginoo nga tabangan ang iyang katawhan nga karon giyatakan sa tanang nasod o kaluy-an ang templo nga karon gipanamastamasan sa mga dili Hudeo ug ang Jerusalem nga karon giguba ug hapit na mapatag. Nangayo usab sila sa Ginoo nga ipakita ang iyang pagsupak sa dautan pinaagi sa pagpanimalos kanila nga nagpatay sa iyang katawhan, nag-ihaw sa walay kukaluoy sa walay sala nga kabataan o nagsultig dautan batok sa Ginoo. Sa diha nga naandam na ni Judas ang iyang kasundaluhan, ang mga dili Hudeo wala makahimo pagsukol kaniya tungod kay ang kasuko sa Ginoo batok sa Israel nahimo naman nga kaluoy. Si Judas mikalit pagdasdas sa mga lungsod o kabalangayan o gipangsunog niya kini. Nailog niya ang mga mahinungdanong dapit o gipildi niya ang daghang mga tropa sa kaaway ug nakita niya nga malampuson kayo siya sa panahon sa gabii. Ang mga tao sa tanang dapit nag-asoy sa iyang kaisog. Nakaamgo si Felipe, ang gobernador sa Jerusalem, nga si Judas sa hinay-hinay nagkalig-on o nga nagsunod-sunod ang iyang kadaugan. Busa nagsulat siya kang Ptolomeo, ang gobernador sa Syria Mayor, aron paghangyo nga tabangan siya sa pagmanalipod sa pamunuan sa hari. Gitudlo dayon ni Ptolomeo si Nicanor nga anak ni Patroclo o usa sa mga suod nga higala sa hari o gipadala siya uban ang 20,000 kasundalo ngadto sa nagkalain-lain nga kalungsuran aron pagpuo sa tibuok kaliwat sa mga Hudeo. Gitudlo usab ni Ptolomeo si Gorgias nga usa ka general nga may dakong kasinatian sa militar aron muuban kang Nicanor. Si Hari Antioco utangan sa mga Romano og 66,000 ka kilo nga plata. Si Nicanor naglaraw pag-impa sa utang pinagi sa pagpamaligya og mga ulipon nga mga priso nga Hudeo. Busa nagpahibalo dayon siya ngadto sa mga lungsod nga diha sa kabaybayunan nga namaligya siya og mga Hudeo sa kubos sa tagsa ka kilo nga plata. Apan wala siya mahibalo sa silot nga giandam sa Dios nga labing gamhanan alang kaniya. Nasairan ni Judas nga si Nicanor ug ang iyang kasundaluhan nagpadulong sa Judea. Busa gipahibalo niya ang iyang mga tawo. Ang uban kanila nga talawan ug wala motuo sa katarong sa Dios ug nanagan sila. Ang uban na maligya sa tanang nahibilin nilang kabtangan ug nag-ampo aron luwason sila sa Ginoo gikan kang Nicanor nga wala magtuo sa Dios kay gipamaligya naman sila ni Nicanor ingon nga mga ulipon bisan sa wala pa mahitabo ang gubat. Nag-ampo sila nga kun dili man kini himuon sa Dios tungod ug alang kanila, luwason sila sa Dios tungod sa mga kasabutan nga iyang gihimo uban sa ilang mga katigulangan ug tungod kay siya ang halangdon ug kahibulungan nga Dios nga nagtawag kanila aron mahimo nga iyang katawhan. Gitigom ni Judas ang iyang mga tawo nga miabot og 6,000 ug gidasig niya sila aron dili mahadlok
umalisang sa gidaghanon sa mga kaaway nga dili Hudeo nga nakigubat kanila sa walay hinungdan. Gidasig niya sila sa pagpakig-away nga may sugon o sa pagpahinumdum kanunay sa kalapasan nga gihimo sa mga dili Hudeo batok sa templo o sa ilang makalilisang nga pagpaantos sa Jerusalem o sa pagpahunong sa mga batasan sa mga Hudeo. Si Judas miingon, nagsalig sila sa ilang mga hinanggiban o sa ilang pagpangahas apan kita, nagasalig sa Dios nga labing gamhanan nga sa usa ka pagyango lamang makahimo sa paglaglag dili lamang niining mga kaaway kundi sa tibuok kalibutan usab. Unya mipadayon si Judas pagpahinumdum kanila kung giunsa sa Dios pagtabang ang ilang mga katigulangan. Sa panahon ni Sennacherib 185,000 sa mga kaaway ang gilaglag ug makausa didto sa Babylonia 8,000 ka Hudeo ang mitabang sa 4,000 ka taga Macedonia o gibuntog nila ang 120,000 ka taga Galacia ug nasakmit nila ang daghang mga butang ug kining tanan tungod sa panabang sa Dios. Ang mga pulong ni Judas nakadasig sa iyang mga sundalo ug naghatag kanila og kaisog sa pagpakamatay alang sa ilang relihiyon o sa ilang yutang natawhan. Unya iyang gibahin ang iyang kasundaluhan ngadto sa 4 ka bahin nga may 1,500 ka tawo matag bahin. Siya mismo ug ang iyang maigsuon nga si Simon, si Jose o si Jonathan mo'y nangulo sa matag usa ka 4 ka bahin. Gisugo niya si Eleazar sa pagbasa sa balaan nga basahon ngadto kanila o gihatagan niya ang iyang mga tawo sa singgit sa gubat nga nag-ingon, ang Dios mutabang kanato o siya mismo ang nag-una sa pag-atake batok kang Nicanor. Ang Dios nga labing gamhana nakig-away dapig kanila ug napatay nila ang kapin sa 9,000 sa mga kaaway. Nasamaran nila ang daghang mga tawo ug ang tibuok kasundaluhan nga kaaway nanagan. Gisakmit nila ang salapi gikan sa katawhan nga miabot aron pagpalit kanila ingon nga mga ulipon. Unya gigukod nila ang mga kaaway ngadto sa layo hangtod napugos sila sa pagbalik tungod kay hapit na ang panahon alang sa pagsugod sa adlaw nga igpapaulay. Sa natigom na nila ang mga hinagiban sa kaaway ug nasakit nila ang mga butang sa mapatay, gisaulog nila ang adlaw nga igpapahulay ug nagdaig sila sa Ginoo ug nagpasalamat kaniya tungod kay iya silang gidala nga walay kabilinggan hangtod niadtong adlaw ug gihatagan sila sa unang timaan sa iyang kaluoy. Sa pagkatapos na sa adlaw igpapahulay, gihatag nila ang uban nga sinakmit ngadto sa mga biktima sa panglutos ug nangadto sa mga byuta ug mga ilo unya gibahin nila ang nahabilin alang sa ilang kaugalingon nga mga banay. Humaniana nagtigom sila diha sa pagampo ngadto sa maluyloyon nga Ginoo. Nangayo kaniya nga tan-awon unta niya ang iyang mga halad uban sa kaluoy. Unya ang mga Hudeo nakigubat batok sa mga kasunduluhan ni Timoteo o ni Bakides ug napatay nila ang kapin sa 20,000 kanila. Nailog nila ang pipila ka habog kaayo nga mga kota ug nakuha nila ang daghan nga mga sinakmit nga ilang giangay pagbahin alang sa ilang kaugalingon.
sa mga byuda, mga ilo, mga tigulang o sa mga biktima sa panglutos. Gitigom nila pag-ayo ang tanan nga mga hinagiban sa kaaway o gibutang kini sa mga dapit nga sayon tultulon, apan ang nahabilin sa sinakmit gidala ngadto sa Jerusalem. Gipatay nila ang opisyal nga nagmando sa kasundaluhan ni Timoteo, usa ka tawo nga wala magtuo sa Dios ug maoy hinungdan sa daghang pag-antos sa mga Hudiyo. Samtang nagsaulog sila sa ilang kadaugan didto sa syudad sa ilang mga katigulangan, gidauban nila nga buhi ang mga tawo nga nagsunog sa mga ganghaan sa templo. Lakip sa mga napatay mao si Callisthenes nga mitago sa usa ka gamay nga balay ug busa nakadawat siya sa silot nga sibo sa iyang dautan nga mga buhat. Niya ng pagiha ang dautan nga si Nicanor nga nagdala og 1,000 ka magpapatigayon aron mopalit sa mga Hudiyo na parot uban sa panabang sa Ginoo pinaagi sa mga tawo nga iyang gitamay sa hilabihan. Gisalibay niya ang iyang harianong uniforme o mikagyo sama sa usa ka kagyo nga ulipon hangtod nga iabot siya sa Antioquia. Nakalampos lamang siya sa paglaglag sa iyang tibuok nga kasundaluhan. Kining tawhana nga misulay sa pagbayad o utang ngadto sa Roma, pinaagi sa pagbaligya sa mga tawo sa Jerusalem, nagpakita nga ang mga Hudiyo dili mabuntog. Ang Dios mao ang ilang gamahanang tigpanalipod tungod kay nagtuman sila sa mga balaod nga iyang gihatag kanila.